Wala na ko'y balay, na was out man dito gud sa napuyo ko sa sitio Paglawom Dumlog Talisay. So, ma'am, first of all, thank you very much for hosting us here and allowing us to bring our relief in the food here for the people. For the people that are watching, please state your name and exactly what is your job here. And I'm Liberty Very Catalan. Wala na ko'y balay, na was out man dito gud sa napuyo ko sa sitio Paglawom Dumlog Talisay. Dayon naami dire kay ako mga kauban na kuan sa sila bakwit dire ba sa eskwelahan dire sa Central Schools Talisay. National niya. So naamasad ni sila, naka-timing pud ko ba nga naa ning April formula nga ni donate ni on money nila ni tabang jud sila dire sa Talisay nga ang ilang yung kanang present jud ba sa pagtabang nga kunay mga balay. Bisag na masulubon, kana makarelate ko sa among sitwasyon nga Bako jud kayong tabang. our house was plus flood, wow. very affected, badly affected by the Typhoon Tino, but I'm happy because So the much Lord happy. save us and keep us always, and we are not injury or nga nang nasamad. Sana mura man na injury samad o kun dili giluwas gyud mis Ginoo. Kay mismo ako nahimo gyud kong nasip ko kay gitag dilamdagan ko sa Ginoo nga mo bakwit nako. Kay in the 12 midnight naa pa ko sa balay. Natulog ko. Pero sa diha nga murag gipunawan ko, murag ko gidaman, ambot na sa unsa na sa English. Kukaw ka O nadaman ko. Mibangon jud ko og bidala din ko sa akong bag. Wa na ko lain dala akong bag ang suod ay katong extension wire sa kuryente. Wash out wala ba yan may Oo. mga sadang sanina kay Extension wire sa Kaputawas connection ka ba yan? sa electric power ba? So, Patay. nga ako nang nadala. Yeah. That I was bring. Yeah. And also there is no long pants, shirts, or what else. But the Bible also was I'm bringing keep simply. Yeah.